everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Ang anong giyo kay man yung akong bag? Helena? Ha, ako ang asawa ni Alejandro, Helena. Busa, may katungod ko nga mang imbestigar kung kinsa ka o kung nganong kalit ka lang miabot sa among kinabuhi. May katungod kang musod din pero wa kay katungod nga mga bilis akong bag. Tungod kay personal ko ka ng mga butang. Ay pag hinilas day, kun manulti ka mura kag kinsa. Kinsa ka man gyud, Helena? Mangutana ka kung kinsa ko? Kinahanglan magkasiguro mig kaga nga dili ka miyembro og sindikato nga gipauna na sa pagsudin niya aron maniid. Resulta na ka na sa pagsigi mo og tan-aw og salida sa sini, Ma'am Shane. Kinsa ka? Ako si Helena Beren. O sa ka-certified nurse nga kinasing-kasing nga nag-atiman ni Sir Alejandro Aldemer. Imong bana nga imong giluiban. Hoy! Hoy! Ayaw pa takag o ka pa ni mong baba, ha? Hoy! Ngano ni kasulti man kag gilo iban sa kung inahan ng akong amahan ha? Ay, dali na, Shane. Dali na. Oo, Maayo kaing muhimog istorya ng babayhana. Dali na! ma. Hadlo ka lagi. Maayo ka ni kay gidadagin na ako ang diary ni Mama Celes. Kuyaw mo na kini mga tawahan na. Mangukay og mga butang at tili ila. Ma, usa tong gisulti ni Helena ba? Imong giluiban si Papa? Wa, oy! Ano kung tahon ako mangluiban ang imong amahan? Kinsa may akong kabiton? Bisag unsa na lang gyud basod sa utok katong bayhana dak. Shane, kinahanglan mag-inabdik ka. Ha? Klaro na kaayo sa sinultihan atong Helena. May plano siya nga bungkagon ang atong pamilya. O kana ang dili nako katugutan. Ha? Never gid hinon nga masugot ko, Mama, nga manghawd na si Helena dinhi. Maghuna-huna pa kitag laing plano. Aron mo layas na siya dinhi. Sir, kumusta man ka din Okay na ko, Helena. Ayaw kabalakan ako. Ako yung atiman karon sa imong panihapon, sir. Kumusta naman si Lando sa ospital? Lawas na siya, Sir Alejandro. Magpakaayo na lang siya dito. Maayo hinoon. Sige, sir. Mag-anam di ko pagkaon ni mo. Sige. Lutuin ko og utan. Sure. Karon pa masang gabi ikaw mo balik sa ospital. Mao nga, matimanti ka sa tibuok hapon. Niya ka, Helena. Pahuway lang una, Julia. Si Helena Ray, muatiman ako tibuok hapon. Asawa ko ni mo, Alejandro. Ako ang angay mo at imanin mo. Mas gusto ko nga si Helena ang mubantay na ako. Sige na. Pahuway na lang dito. Magluto lang una kong utan, sir. Ay kahumot sa imong utan dahil na may manday kang muluto, inday. Mukaon nun niya ko, ana, ha? Aron makusgan ko, may manday kang muutan. Gituloan ako sa kong mama manang.
May kay nabalik ka na. Mihayag og balik ang bahay. Ha? Nga na din nang. Kunwa ka din he, murag na matyan ning bayaday. Ang tanang tao magmuro, murag way kaligo. Karon pa ko manang. Si Aw Manday ka? Ginagmay lang, pugong idata. Pero tinuod bitaw day, kunwa ka din he. Di good madumdum ang kaon ni Sir Alejandro. Ha? Unsa man di kibuhat ni Ma'am Julia di ay? Magsigig text-text, murag batanon, unya, mukalit o kilig. Inyo kong gilibak? Oy. Aguroy, muray gidangat. Unsay mo rin gidangan? Ayaw mo pamakak? Nakabati ko sa akungan. Ako ang inyong gihisgutan. Ah? Naghisgot lang mi sa imong pag-atiman ni Sir Alejandro, Ma'am Julia. Bitaw, madam. May manday kang matiman sa mong banadam. Oy, dili na gyud gani kapit mo tanaw sa imong cellphone. Dagway baya ni mo manang. Unsa man di akong dagway dam, madag face. Gwapahan ni mo na imong leggings dam, oy. Mura jud kag siktin. Ayaw na ko ninyo ulo-uluhi manang. Limpyohin noon tong guest room. Ngano man? Limpyohin lang. Naunsa ka man? Ganahan gid mong duhada. Nga mo magkatubang hyperme. Aron makapanglibak mo. Uy. Ako na rin bahala din sa kusina, manang. Ha! Ato ko matuog sa guest room karong gabi. Aron duol ko sa kwarto ni Alejandro, ha? Ilisi ang hapin sa kama. Oy, kadinalian ba? Labyog lang sampot imbayhan na eh. Medyo gadayaper. Sa usang adlaw pagani ko nag-ilis og hapin dito. Karon pailisan na sab. Wa gabae. Tabangan talakas paglimpis sa guest room, manang. Anong dili ka sa puton. Ako lang una ning tiwasan ng giloto na kong utan. Unya, ako pakanon si Sir Alejandro. Pagkahuman, tabangan natin kas paglimpis sa guest room. Kanada. Managanahan ako ni mo, day. Ha? Sir? Uway lami ang akong utan? Kinsa may nagtudlo nimo pagluto og utan. Kuan, gitudloan ko ni Mama na ring. Pero nag-imbento ko akong style sa pagluto og utan. Kahibaw ka ba? Parihas mo og timplada si Silis. Ha? Ngano ka, no? Ang unsa, Sir Alejandro? Sukad ka lang, moabot din he. Pirmi na ko makahinumdum ni Silis. Kana tungod nimo. Salamat, Elena. Salamat. Way sa pa yan, sir. Sir Alejandro, ako nagtabangan si Manang sa paglimpis sa guest room, ha? Gabi pa man ko mubalik sa ospital. Sige. Hello? Di asabay karon si Helena. Usa? Usa may gibuhat sa imong mga batos. Ngano nakauli man diri sa bayan ka ng babayana. Manawag ko ni Baldi. Sige, bye. Buisit. Nganong naglisod man sila sa paghipos ining Helena. Hello, sir. Lalong nagkauli man sa akong bahay nila ni Julia Silina. Oh, ha? Inyo kasing giapyan sa ospital. Nagkauli mo lang ito. Uy, wati nga lito mo agi sa tubangan, sir. Ay pagkabugo yung sugoon eh. Tuwari sila akong bahay. Maglisod sa bubagkuha niya karon. Sir, among atong, sir. Ate, laruan yung trabaho ha. Nagkinahanglan namin yung resulta ni Julia.
Okay, ilisa na lang nato ng hapings tama, day. Sige nang. Salamat nga buutan kay ka nga pagka-nurse, day. Gipadako mag ko sa kong inahan nga madlukon sa Diyos nang. Nang, kinsa may mga katabang nga imong naabdan ining bayan nang? Ha? Kuan. Nang? Nakaabot ko sa tanan. Gikan ni Mirna. Mirna? Oo, kaming dunga na si Mirna nagsudin he. Gagmay pang among mga anak. Mudawat dig ang ka ng inyong mga agawon sa una? Oo, ako doon na nakuduha ka anak. Si Mirna doon na sa usa, si Celestina. Mao ba? Unya, sa dihang namatay in taon si Mirna, napuli na si Silis. Hangtod nga. Hangtod nga unsa man nang? Doon ay mga panghitabo ni ining bayang nga. Nga gilubog na sa kalimot sa tanan. O gidili na ang paghandom. Maong, shut up ko. Mahimo ba sultihan ko nimo? Hala, mapagani akong pag-ingon nga ni shut up ko. Pero, ngano bang ganahan man kang mahibaw sa mga panghitabo ining baya, oy? Ha? Kuan, ganahan magud ko og mga history man nang? Ay, di na ta maghiskot ni Celestina kay na ay masuko. Kinsa man? Si Ma'am Julia. Ha? Ngano masuko man siya? Ay, tungod kay, uy, day, ato rakyod ni ha. Unsa man na nang? Promise, dili ko manabi. Naglagot man nas Ma'am Julia sa suod niyang higala nga si Silis. Nganong naglagot man siya? Kay nahibawan man niya nga... Ay, musulti na lang yun ko. Nahibawan niya nga may relasyon si Silis o si Sir Alejandro. O unsa? Ay, kiaway ni Julia si Silis dito sa bayas mga katabang day. Iyang gisagpa ang pobre. Milaban siya sa asawa ni Sir Alejandro? Nahibaw ka? Nga may unang asawa si Sir Alejandro? Misulti na ko sa Sir Alejandro manang. Vilma ang ngan siyang asawa. Na, gubot kay sa unang panahon din eh. Ay, mas abubuan pa man na Julia kay kang Ma'am Vilma. Gibugno gid niya si Liz. Oy, pagkahibaw niya nga doon ay relasyon si Sir Alejandro ug si Silis. Ingon anak kagubot ang kinabuhi ni Sir Alejandro. Sa batanon pa siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.